Drama presents Handumanan So Kag-awit. Ano para sa kagi karon? Maukiling sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ito matatampo nagdasangan nga Jake. Day, ingon na rabay gud ang akong hinatagan matagbuhan nimo. Nibaw ka ba isang sweldo, ha? Mauman gani. Ano sa mga kontento na lang ka sa atong kahimtang, ha? Duha itang atong anak ko, eh. Kanang duha naggatas na. Kung mauman na gihapon ang atong sitwasyon, may pagwa na nato sundi si Ella. Day, ay pagsultian, ha? Sakripisyo lang sa agod. Nagsige man bitaw ko pangitag paagi kung asa ko pwede maka-income og dako. Day, ambot ni mo, Chick, oy. Ambot kung kanos apa ka na mahitabo. Wa pa man ta magpuyo, ana, sa diyang nisaag ka na ko bahin, ana. Pero hangtod yun, wa kihapon. Day. Kung di ka nakakapangitag paagi rong tuiga, mubalik ko sa mua. Day, Tina. Naguyuyuan ba'y nga nagkinanglan og tao dito sa Mindanao? Laano ganyan ako nga murisahin na lang ko din kay adto na lang ko mo trabaho sa akong uyuan. Ay ikaw, kusing ganahan ka ba? Nindot unta bay. Pero sa Mindanao, gano'n. Oo bay. Aw ikaw bay, narani mo kung willing kang musakripisyo bay. Mas dako-dako gid atong sildo dito kumpara ning atong trabaho karon. Maging istorya sa kong Tina bay, bahay na na. Ayaw balibari, uy, kasayang ana, ah. Pero day, malayo ang gud ko ninyo. Ay, ngano man gud ay quit. At least mo arang-arang ang imong sweldo ana. Kaysa ni abitaw tang duha dinhi pero galisod man ta. Usahay gani maglisod tag kaon katulad sa usa ka adlaw. Kay unahon magkinato ang gatas sa mga bata. Day, Tina. Day, pag-ambing mo din sa mga bata, ha? Ayaw ka balaka. Ako ray bahala nila dinhi. Mahal kita mo, Day. Magtawganay lang gud ta. Basta kay pag-amping sa dito, ha. May kinisugot sa Tina bay. O, bay? Ako, di ganoon ta ko ganahan nga malayo sa akong pamilya, bay. Kay mga gagmay pa kay akong mga anak. Pero sa aon naman, good. Wam sa laing kapaingnan. Maugid bay. Agwanta lang sagot-agod. Saon nga, naman tay pamilyang gibuhi bay. Maugid. Hi. Mga bago mong trabahante din, he? Oo. Mao ding dili familiar inyong mga naong. Ako din si Janine. Kamo? Ako sa si Noel. Kini akong amigo, si Bay Jake. Maayo na lang. Naanay gwapo nga trabahante din, he? Oo. Kinsa man, ako? Depende sa mong pagsabot. Sige na, ha? Nice meeting you. Ay, lahi ra to da. Murag lahi ra gigag tinanawan si Janine mo bay. Murag na taypan gigato bay da. Nana ko'y pamilya, bay. Kumusta, Day? Okay na dong. Nakuha na rin ako ang kwartang imong ipadadong. Mayo hinoon, Day. Pangumpra na unya og para konsumo ninyo diha, Day, ha? O kuha isang kwarta para sa imong kaugalingon. Basi na kay gustong paliton.
Mula ka bitaw niya kuron dong. Mabantayan sa nako ni mama ang mga bata ha. Namas mama diri sa bahay ron. Sige day. Pag-amping ha? Salamat dong. Sige dong kay mangandam ako ha. Sige day. I love you. I love you too. Kalamiras pa iyo, ha? Bay. Nalipay lang ko, bay. Gaan magod kayo, tagad ang akong asawa na ko. Dili parehas itong naapa ko dito ba? Pero may lang gisapot. Ingon anak ginabay, labi nagperming ko ang kwarta. Mga ginay, makalabad sa anak gina. Bay, maong salamat kay nimo ha. Imo gid kong gipaso din trabaho sa imong puyuan. Away kaso eh. Basta bay, ay kalimot og bilin para sa imong kaugalingon ha. Karagway mahibilin ako bay. Basta para sa kong pamilya. Agwat ako na ko ang tanan. Mahatag lang ako ang ilang panginahanglan. Ay noon sad bay. Okay ra may noon na. Salig man gyud ka kasi imong asawa bay. Sa? Sobrang pungutan na ka bay. Siyempre eh. Aw lagi. Isulti lang ko ba kay maparehas niya ka sa akong sitwasyon sa una ba. Ay gibinuangan ako sa una na kong kapuyo ba. Kung man ako gihatag ang tanan, nangita na gyapon siya glain. Bay. Na timingan lang gid siguro ka bay nga dili tarong nga babae ang imong nakaipon sa una. Importante bay nga malipayo na karon ba? Sakto gi ka bay. Di mo tubag Stina. Gahapon mo gid siyang wa mo kontak na ko. Unsa kay nahitabo? Jay? Nga naman ka. Mura lain na kasamok ni mo. Janine, ikaw mo din eh. Maniud to mi. Dili ka masabay na mo? Na lang mo. Napakoy gitawagan. Imong asawa? Oo lagi. Nabalaka ko gud. Gahapon pa man wa mo kontak. Sige. Palitan na lang ti kag sudan. Tingalig mahutdan unya ka. Sige, salamat ha. Bayran na ate ka. Uy kaso, uy. Sige, maniud to sa mi ha. Sige. Ang mama na lang ni Janine ang akong tawagan, eh. Ma, salamat yung tawag nga. Nitubag na ka. Di mo ko magkontak si Tina. Nabalakan ako. Ay, gisnatch iyang cellphone dong. Unsa? Mau ba ma? Unya si Dina. Okay na? Ay, okay raman dong, kaluoy sa Ginoo. Tingalig mo an ito ron sa bahay. Ako lang to patawagon ni mo, ha? Sige ma. Salamat ma ha. Magbaabot ko. Dong, pasensya na ha. Na-snatch lagi akong cellphone sa kulon. Okay na dayo eh. Nakasabot ra ko. Sige lang. Sunod akong padaw kwarta. Pagpalit og cellphone ha, para na kayo magamit. Salamat, Dong. Amping sunod ay. Uy, Dong. Sige, Dong, agay. Mag-atiman pa ko sa mga bata din, Sige day. Amping mo. Jake, nakoy sulti nimo, importante kayo. Saan na bay? Bay, kalma lang ha. Di na ako nigmaayo gid sa di pati kasultihan. Saan na bay? Ay, kuan mo gud bay. Si Chelsea bay ba? Kato kong kapuyo ba? Nagit-chat na ako. Bay, nakitaan daw niya imong misis nga naikuyog laing. Unsa? Ako bay, hindi ko ganahan mo to, bay. Di ko mo to, pero sa diyang yan yung nakitaan og balik nga kuyog yapon sa mga lalaki, yan gipicturan, bay. Gani, kuyog pa yun yung mga anak, bay. Nangaon sila sa restaurant, bay. Og sweet kay sila. Niyaw, paro mo to ka, diarang picture, Kaya na, nasa cellphone ako. Hindi ko gusto makasulti og bati, bay, pero tanawa. Ha? Og tanaw na ko, bay. Doon na kay katungod mahibaw, bay. Ikaw na libalag sabot ining mga pictures ba, ha? Neo,
Dili ni tinuod. Muli ko. May check. Kakalit kab sa imong pagpaulik dong. Ay, dong, Jake. Nauli ka di ay. Tungod kay doon ako'y gustong masairan. Ha? Bahin sa unsa? Kinsa ning tawhan na kuyog nimo sa maong picture? Oh. Diin ka ani. Ako pangutan na mo ito baga. Kinsa ni? Kuan. Tubaga ko! Jake, hinayang akong anak, ha? Saman. Nibaw kay ni ma? Ug imong gikonsinter ang binuhatan sa imong anak? Kahilas ni mo para musulti na ako, ana, no? Murag yung ko sinahatag ni mo sa akong anak. Unsa ma? Human sa tanan akong pag-antos ng malayo nila para lang mahatagan ako silang maayong kaugmaon sa ilang mga paghinahanglan. Muna imong isultin ako. Ako ba'y sa'yo, ma? Imbis imong anak mo'y nakasa. Pagilom, Jake. Ang tinuod na pulan ako. Dugay na. Sa dihang wa pa ka matrabaho sa Mindanao, nawaan ako pagbati ni mo. Unsa? So, imo kong gibuang. Imo kong gipatuo nga mahal pa ko di mo kunya di na di ay. Tungod kay gusto paghihapon kong suwayan nga mo work out ang atong relasyon, ang atong pamilya. Gisuwayan giguha nimo. O naghuwat kang makalarga ko. Aron makahimo kasi mong mga binuang din eh. Ngunit sa dihang nananghit ko din mo. Wag libisan gamay nga pagpugong imong gihimo. Kaya ay, mas ikalipay pa nimo nga wa ko din eh. Ha? Ay! Sige! Kaya mo si mong laki! O kuhaon ko ang akong mga anak! Dili mahimo. Di na ko sila ihatag ni mo. Usa! O sige! Mag-abot lang yata sa barangay. O katubangan lang unya ang kaso nga akong ibasaka batok ni mo. Jake! I thought that I never thought that Nasagitan kay Kus na hitabo na mo sa akong asawa. Itry ba yan akong fix ang among relasyon? behind. Andam na unta kong nalimtan ang tanan o pasayloon siya siyang gibuhat tungod og alang sa mga bata. Pero siya maoy wa nagigusto. It's not easy Gifight ako og custody sa akong mga anak. Pero ang masakit, di pa sila pwedeng ibuwag silang mama kay wa pa man sila 7 years old. Bisag nagbinuang si Tina nako pero wa siya magpabaya sa among mga anak. Sa pagkakaroon, gipasagdan ko lang una ang mga bata nga naa ni Tina. Ug gibalik ko sa Mindanao aron manarbaho. Bisag sakit ang nako pero akong giampo ang akong kaayuhan. Ingon man ang kaayuhan para sa akong mga anak. Dili lang kutob. Daghang salamat RMN.